Balik ta diri mga kaigalaan sa mga senador. Dinhi sa ato mga kaigalaan kung tanaw nato ni og 24 ka mga senador sa 28th Congress. Atong banaon lang sa i-forecast nato daan. So kay forecast man ni medyo mahimong matinuod ni mahimong dili. Sa 24 ka mga senador, kinahanglan mo kuha og 13 ka buok aron madayon ang impeachment ni VP Sara by 28th Congress. Straight to the point. Entonces, mukuha sad og 13 ka mga senador aron nga dili madayon ang impeachment ni VP Sara. Sige, sumaon ni ang mga senador mahigala unya sa umaabot nga kongreso, no? Kay human naman to mahigalang ang 19th Congress 23 la ka senador kay si Kuan kinini ang Anggara mahigala gitudlo man as DepEd Secretary. So gitudlo man sa DepEd Secretary 23 ani habilin senador mo nang pagbuting na 18 kabuk ang nibutar mahigala sa motion ni Cayetano nga i-remand, i-return, ibalik ang articles of impeachment ngadto sa lower house. 5 ra ang nibutar nga dili. Why abstention? So mo nang total is 23. Tungod kay ang 19th Congress 23 ra kabuok sila. Ang 20th Congress 24. So kung 24 kabuok ang simple majority mabutang man ni kada ruling ani maghimo magvoting gyud. Straight to the point. Unya kay numbers game man ni mga higala ning inani gyud mga higalang kongreso. Numbers game man ning impeachment. Musugot tag sa dili, numbers game ni. Mo na ginay mahitabo diha. Kay mingon kay ebidensya may basihan, mahimo siguro dunay pipila ka mga senador diha nga mustik gyud nya og unsay ebidensya adto gyud mi. Pero damang giuban din ha mahigala nga mabasa naman to daan kinsay mo konbikto diha o kinsay dili mo konbikto. Straight to the point. Magkinaon siyang kalibutan mahigala kana sa bato o si Bongo di man na mo konbikto gyud. Muna sa mga lakang palandaan mabasa na ni mundaan sa mga rulings palandaan layo pang impeachment hibawan ni mundaan. Pero kini sa Risa mahigala si Win Gatchalian may buwan na po ni mundaan niya konbikto gini. So atong tan-awon mahigala 12 ka mga senador. Unsa may maayo dong kana sa nga pagka-arrange dong or kinini ang okay, atong tan-awon ha. Sige. Una mahigala og moingon ta og 13 ka senador aron nga dili madayon or 13 ka senador aron madayon. Simple majority lang. Simple majority lang. Kung makakuha og 13 ang gusto nga ma-impeach si Sara, gusto nga magpadayon ang trial, wa pa'y klaro ng conviction. Kaya 16 man ang conviction. Pero kung di kakuha, ang 13 makuha mahigala nga di madayon, wa na yun. Huma na. Tapos ng boxing. So atong tanawon ha, kay depende man is pressure o niya sa Malacanang. Ato tagaag pagtagad mahigala, tagsa-tagsaon ta sa daan, sa dili patamo, kuan ha? Straight to the point. Okay, atong ipakita diri mahigala ning 24 ka mga senador sa 20th Congress. Mao na ni katong 12 nga karaan nga mga senador o kaning bag-ong 12 pod ka mga bag-ong senador mga higala. Okay, atong pagtagad mga kagalaan. Mas maayo siguro og sige lang, anaon ta lang pag-arrange ning kuana, no? Okay. Sige. So kining mga daan diri sa Pikas, nya kining Pikas mga bag-o, no? Mao ni atong arrangement. Katong usa lang ka picture ko no names. 20th Congress tabangi sa kuno diha rem katong imong kuan rem mo na to si katulang sa kuno para maklaro na to masayon siya dayon ba nga mahagpat na to mahigala ang bag-ong senador o ang daang senador nya kinalanta og 13 lang kinalantag 13 lang so arita manghigala sa kuan katong ni daog na tumilabay nga kani dong sige pwede na tong makuan pwede na ma-zoom in. Be, sige ko no. Ay lang ipakita ko naong. Okay ra di makita na kong naong. Ato lang analisaron Kani ha. So sa daan nga kongreso o sa bag-ong kongreso. Baunay ang bag-ong kongreso. Karong June 30, manaog naman, human naman ang kinabuhi sa 19th Congress. Ari na ta sa 20th Congress. O sige, ato pagtagad. Okay, ikuan ko no nga na makita tanandong. Sige, ay lang og ikuan sa ay lang i-move.
ikuan lang karon maanalisar na to. Sige, ikuan lang ko no, ipagami-gamay ang picture. Kana. Kana, sige, kana, mabasa na. Sige, kini sakto ni Nims. Okay, mag-ihap tag 13 ka buok. Nga mo ingon nga mapadayon ang impeachment or mag-ihap tag 13 ka buok nga dili madayon ang impeachment. Straight to the point. Mao man gini, kini mahigala katong uban nga naminaw na koron. Ingon ta mo nga manage your expectation ha. Naiuban nga gusto gyud atat na mag-impeachment na gyud. Ha? Mag-impeachment trial na gyud. Ang uban sad atat nga di na gyud madayon. I-manage inyong expectation kay basin og kana na ang di kaabot og 13 ang inyong gusto or maulapas og 13 nalisod na. Okay? So mo ni mahigala ang hitabo. Kay basin unya og di nimo i-manage imong expectation sakit inyong dughan. So kadto to ang gustog impeachment o katong dili gustog impeachment i-manage ang expectation kay naa pay laing voting nga mahitaboon niya sa 20th Congress. Okay, arita sa 12 ka senador daan o kining bag-ong senador kung atong basahon kining bag-ong mga senador mabasa-basa naman na to, no? Kining 5 ka mga senador nga PDP tulo man ning PDP laban dinhi kini sa bag-ong mga senador. So nana tay tulong maihap daan. Si Bongo, si Bato, o si Marcolita. So tulo na daan na dihang sure nga mubutar mga higala nga dili na madayon ang impeachment kay wa mga higalay jurisdiction ang 20th Congress. Straight to the point. Na may daghang rason mga higala nga kuan no? Kani numbers game man gyud ni. Prangka lang pagka-istorya ba? Di naman tamang higala kuan. So kamo din ha nga naminaw katong atat nga na impeachment trial i-manage inyong debate kay base ni butuhay anay mga higala og malupig ang inyo or katong gusto po ang di na gusto nga mag-trial niya malupig ang inyo 13 naman gikinahanglan so makakuha mo 13 ka senador sa inyong gusto ug tan-aw na to na mo nay mo desisyon kung madayon ba o dili because whatever the decision of the 20th Congress whatever the decision of the Senate mga higala pulos na back up by law okay. Wa pay jurisprudence ana. So ini kahuman og desisyon, di na lang magbagulbol, mudawat na lang sa Waikusmod. Kay sila ra may maka-decide ana gyud. In either way, pwedeng i-raise ang question ngadto sa Supreme Court, but ang Supreme Court pwedeng mo decide, but pwedeng mo ingon nga dili imi mo appeal ana kay usa ka political question na. Okay, mag-ihap ta ha. Sa kadtong dili madayon ang impeachment og madayon. Okay, sa bag-ong mga senador, Bongo, Bato, o si Rodante Marcolita tulo na. Si Amy Marcos o si Amy Villar, posibleng mubutar ni. So sa bag-ong mga senador, 5 daan ang musupak nga magpadayon ng impeachment. Ibutang ta kining 5 nga nidaog pod mga higala sa alyansa, mahimong 5 pod, pero although di pa ta kasiguro gid kayo. Kay kining 5 mahigala, kinsa man ning 5. Si Lito Lapid lang daan, si Pia Cayetano daan day. Lahi na ba itong baruganan ni Pia Cayetano? Posible may galaming yung Pia, di nalanta mo pa dayon. So pwede, di pa nimo masiguro ha? Si Pia o kini si kanana ang si Pia Cayetano, Lito Lapid, di pa nimo masiguro. O way pressure sa Malacanang ni Lito Lapid, prangka-prangkang pag-istorya. Kung way pressure sa Malacanang, mas masugot ni si Lito na hindi nalanta mag-impeachment. Nga naman maghisgot ka usa ka topic bitaw nga di siya kasakay kayo ba? Tanaw gud kita mo nga tuwa sa daplin nagilom-hilom lang. Mo samok man ang impeachment may gana mo ingon si Lito ning kalakiha nga oh di man maayo ning musikat mo nya madaot ko. Isod man kayo ng production nya mahimong props ang Senate aning kalakiha maapil pagka-props ining kalakiha si Lito 5 ka maghisgot na niya wa magi ka debate ni Lito Lapid ay bisa pag dunay mga abogadong staff ni dili sa pag-unsa ba kani nga topic mahimo nga inig voting na mo makabuto gyud Lito senador god pero inigisgot na anig debate na mahigala sa aton nabantayan di man sa makahisgot gyud so og magpadayon ng impeachment
ma-emphasize na hinuog samot nga kinis lito way gamit nga pagka-senador. So kung ikaw may litulapid og imong analisaron kay og anak kan litulapid kay panalitan or pamilya kang litulapid imo la inyon nga pa butan na lang pandi na madayon ng impeachment kapoy na ka ng impeachment oy. Kay tinuolay lang istorya may di man lalim nang moapil ka nang naabit tay mag-istorya imo mga kauban karon naas mo sa usa ka lugar. Kabantay ka dayken ibutan ta mga doktor son istorya. Ang ilang istoryahan mahigala ka ng mga medical nga mga terminologies udi ka kasakay. Di magaganahan kay. Gawas o duna kay pasyente gibantayan mapugos kay paminaw. Pero inana lang mahigala nga wa kay gibantayan na karon naghisgot na mga doktor son nag-istoryahay sila ikaw di ka kasakay. Di ka ganahan magpadayong istorya eh. So kung ikaw may litulapid di pa ni klaro kay ang pag butal bitang litulapid mahigalang i-remand na dito sa korte. Na-remand man yun. Ari man yun sa mahigalang butal sa motion ni Cayetano. So sa new Congress, sa 20th Congress, ang mga bagong senador, doon ay 500 din ha, nga medyo makasalig ka in the part mahigalas PDP laban, di na musugot ka na si Bongo, si Bato, Rodante Marcolita, Amy Marcos o Camille Villar. So questionably pa kini si Camille, kini si Pia Cayetano, ni butar man ni sa kang Alan Peter motion, so posible ni nga kwan. Posible ni nga di na masugot pang impeachment pa day. So pila na, unom. Kung atong kwintahon si Pia, unom. Si Lito Lapid, o atong kwintahon, ugay pressure, di isa ni masugot mga higala, 7. Si Camille Villar, si Kwan, kisa pamaylain. Kini si Erwin Tulfo, ambot lang ha, ugay pressure sa Malacanang day, si iya rabang igsuon sa Tulfo, o rabang butar mahigala sa kini ni ang motion ni Peter Cayetano. Kanya kini si Erwin po, otro masadi may galang maingon na kapoy nang isgutan na nanay mo, sikat mo din ha, mag-grandstanding mo niya kami di make appeals grandstanding. So malagmit, kaya kini si Erwin Tulfo, mubutan niya nga di, na ta impeachment, kaya iyang igsuon si Rafi, wa man pod. Wa na di kakuha og 3 ang gusto mo impeachment day? Ug atong basa-basahon na daan ha? Tanawa, so number 1, Bongo, number 2, Bato de la Rosa, number 3, Rodante Marcolita, number 4, Amy Marcos, number 5, Camille Villar, sa bag-ulan nga kwan ha, number 6, Pia Cayetano mahigala, medyo, kwan man yun eh, giuna talag kwinta ng kwan ha, kinisa kwan, bago, number 6, number 7, Lito Lapid, magduda man tang Lito Lapid yun ani. So, unya, kung mubutal sa Cayetano, si Alan Peter, kwintaho ni mo, wari mubutal sa Picas, Mark Villar, Ruben Padilla, of course, Ruben Padilla day, sigurado mo hindi mo sugot. Juan Miguel Subiri, kining duha ka kwan, Jinggoy o si GB Ercito, doon naman ko nila, kaya ilang experience sa impeachment lang amahan. Mamuntoy giingon ni Jinggoy, dili lalim ng impeachment, akong papa na impeach sa kanadto, dili lalim. So kining duha ka Estrada managsuon nga si GB og si Jinggoy og dili ni for impeachment. Makaingon na kanig meow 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 meow. Nakakanta na katong murag mingaw do sa nang kataha kay inigbuting ani may galab isa kamot ana. Mosunod na po tong kantang meow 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 meow. Ato lang agi katawa mga kaigalaan. Kinis Cheese Escudero, ambot lang ha sa baruganan cheese ini aktual na. Kinis Cheese ra ba mahigala? Magunahuna masali 2028 day ayay. Kay kini kong impeachment ni VP Sara, ang under trial si VP Sara pero appeal ang mga senador under trial sila day. Ha? Ang mga tao nagtanaw ni VP Sara bat nagtanaw po sila ini mga senador. Way problema ang Risa. Kay si Risa, di naman si Risa makadagan pa sa 2028. Human naman yung termino. Hasta si Sherwin Gatchalian and Daikin, di nakadagan. So, way problema nila. Pero, ang mahitabuan ni mangita si Risa o kadaganan, labaw sa senador or local.
Kinsa man itong kwitahon kung gusto impeachment, sigurado ang gusto impeachment si Sherwin Gatchalian, Risa Hontiveros. Sila naman lang duhan habilin sa lima nga ni again sa motion ni Peter, Alan Peter Cayetano. Unya, kinsa pa may lain makwintada na to day, ikaw day Ken. Of course, sure ball ana si Risa Sherwin. Ibutang ta si Bam Aquino day, wapay klaro no, pero ibutang ta lang, basig mabutar si Bam Aquino. Bam Aquino, mayngons Bam nga mabutar ko nga mag-impeachment trial. Di pa ko makasiguro sa final sa akong desisyon. Basta importante mag-impeachment lang. Pwede man. Pwede man, mingos Bam. Kay masuko man sa itong mga nibutan ni Bam day nga, ano di ba kamutang impeachment nga, nagduumi nga, amo ka, hindi man day ka amo. So ikwenta ta lang, si Bam Aquino mubutar nga mag-impeachment. Kanya mo ingon sa nga, magtanaw ko sa ebidensya. Gusto ko na i-trial, pero tanaw na kong ebidensya, unya na ang akong desisyon. Inig-final na. Pero kaning hisgutanan sa mag-impeachment pag dili, yes ko. So ibutan ta Bam. So tulo. Si kinsa pa? Kiko Pangilinan. Posible mas Kiko day mabutar gyud. Impeachment lang ta kay naamay kuan. Pila upat. Si Tito Soto og Lacson murag mabutar na day. Impeachment ta. Tito Soto og Lacson. Check. So pila na 5 unom. Kinsa pay uban nga posible mabutar? Tito Soto, Bam Aquino. Mag-convince pa sila ani og pila ka mga senador nga makabutar mga sukid tig paminaw. Basta sigurado ta ani. Kung atong i-forecast nga gusto mag-impeachment, Clarix na si Risa, Sherwin, Bam Aquino, ibutan ta lang, Kiko Pangilinan, ibutan ta lang, Ping Lacson, Tito Soto, dunay unom day. Kisa pa ilaing imong tan-aw nga kwan. Si Chis murag playing safe man eh. Alan Peter murag duha ka Cayetano, duha ka Estrada. Akong tanaw kin duha ka Estrada, di gini mo sugot pang impeachment kay tungod sa ilang sakit nga kasinitian sa ilang amahan sa diha nag-impeachment. Straight to the point. Kini si Chase mura man ni og. Kini Chase may gala amot lang. Di mo mabasa sa Chase ron. Sagol po ni Chase ba ni Ed sa di may gala matan pagod pinyasan. Maniid sa Chase labi na mahigala kay Chase Escudero Indeken sa presiding officer ba magpaabot ni presiding officer ta maunya na kong butal paulahir ako. Ang kadtong gusto mahigala kuan magpabilin mahigala nga Senate President Chris Chase kay nangandoy ba si Tito Soto day kining bukal ni Tito Soto ron nga medyo bukal siya labot sa impeachment. Kay mingo mas Tito Soto mahigala nga tanawat ng pamahayag Tito Soto ha. Ingos Tito Soto makagalaan nga Senate Court's decision is flawed. A senator judge cannot file a motion on himself. The defense or prosecution counsels lang ang pwede. Matod pa ni Tito Soto. Ha? Kinis Tito Soto mga kagalaan og dili pwede ni object daw ta si imo tatong gitiksan si kuan Tito Soto si Kiko Pangilinan si Koko nga object diha. Pag motion ni Cayetano kay decision ba na sa impeachment court. So kini sinultian ni Tito Soto day mosugot sa impeachment gini. Unya mahimo siyang Senate President depende. No? Kaniyang sinultian mabasa man nimo sa sinultian. Ingon Tito Soto kadtong desisyon mahigala sa Senado dito sakto. Ang usa ka senator judge dili pwedeng magmotion. On himself. Ang defense na or prosecution counsels may pwede. Mao may iyang baruganan. So imong mabasa iyang sinultian nga mag-impeachment. So ibutan ta Tito Soto amo to Senate President ba kana siya dayken. So ang naglutaw ini kini si Tito at least klaro ba ning maihap na to Tito Soto Lacson mo lang sugot nung impeachment yun. Okay, so Lacson, Tito Soto, Bam Aquino, Kiko nagtuo ko sa Bamo for impeachment yun eh. For impeachment yun eh. Bisa pa og katong iyang giingon nga tan-aw na kong ebidensya dili maoy kuan sa mga tao pero inig-pressure ani kay ang kasagaran na ba sa ni support ni Bam day ang mga kuan ang academy murag support niya ug ang uban pa pressure po sa Bam ingon Bam sige mag-impeachment lang ta. Pero wa pang pasabot nga makonbikto ko ha kay ako sa tan-aw ng ebidensya. Pwede mo unay linya ni Bam. Straight to the point. Because it doesn't mean nga mabutar ko for impeachment. It doesn't mean nga
Mo na akong desisyon. Ako lang gusto lang ko nga mag-impeachment para maklaro ng gintanan, mogawas ebidensya unsa ba. Okay. So, kana akong ihap-ihap mahigala murag unom pa kabuk na ang sure. Ang sure ha, Risa, Win Gatchalian, Tito Soto, Lacson, upat. Bam og Kiko, unom. Mao pa'y sure na niyan napita. Kinahanglan sa 13, kuwang pa. Oh, bida kay katawalan kay Susminya da. Sa nga na lang mahigalas kinitibok ang puwersa sa DYH PRM Sibocos kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pinagis pagingon sa tanang panahon usta ng higayon. Dalaygon ang Dios, bayong buntag Pilipinas, tatak RMN. Inyong nakasama ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point. With 7,107 islands and over 110 million people, One Radio is favored by all. Tatak RMN! All the time, RMN kami. Tatak RMN! One Radio is favored by all. Tatak RMN all the way! Loyal kami sa RMN. Tatak RMN! One Radio Network conquers all. Number 1. In the latest KBP Kantar official survey, Radyo Mo nationwide retains its dominance all over the land. Remains to be the overall official number one radio station in Metro Cebu. Daghang